Kinasing-kasing nga nagpaabot sa ilang pasalamat ang pamilya Padilla tungod nahusay na ang ilang gihambin nga problema gumikan sa pagkamatay sa ilang apo. Una nang gibutyag sa pamilya nga posibleng adunay dakong krimen nga nitabo gumikan sa ilang namatikdan nga nauna pa ang laing tao nga nakasulod sa ilang compound kaysa kanila aron tabangan ang biktima. Sumala kay Barangay Kagawad Idita Kabsaban nga nahusay na sila sa barangay. Ini nga sitwasyon, bali na sitol na sang pikas kag pikas o sa barangay kag nagkasinabot na lang nga sila nag-ano pod offer nga magtabang pod o nagtinabangay kag karon sa ulihi na discovery namon nga ang pamilya mga suod pod di ay galing ulihi na kag na ano o gani karon nag-ano kami nga sila anytime nga magkadto diri sa amon hindi sila magkahadlok, open kami kaayo. Gani dako gid pod ang pasalamat ko sa grupo pod sang anton sa brigada kag akon pamilya dako pod ang pasalamat nga kami nakaduol sa brigada. Nagpasalamat usab si Lula Judy Padilla, ang apuhan nga nagpadako kang John Marco sukad sa pagkabata hangtod nga nakaabot na sa grade 10. Nagpasalamat gid kami sa inyo sir sa brigada nga kining amon nga mga problema na sitol na pamaagi sa inyo. Kay kung wala hangtod karon masakit pa gyapon ang amon nga dughan kay tungod sa amon to natabo sa akon apo nga indi ginakon mabaton. Kahibuluhan nga nagtagbo sa barangay ang duha ka partido kaniadtong Hunyo 7 adlong Biyernes aron mahusay kun adunay bagayod foul play sa pagkamatay ni John Marco. Sa karon gihaya na sa ilang balay ang patay nga lawas ni John Marco og takda nga ilubong sa moabot nga June 23, 2024. In the heart of changing lives, Chris Jason, Brigada News.